Nick Pink. Nick Pink. Naunsa ka diha, Choy? Sipon ko. Nick Pink. Nick Pink. Nick Pink. Nick Pink. Nick Pink. Pagkot zero. Eh, Elizabeth. Hello, kulkog. Kulkog. Elizabeth. Kaila pa ka? Biglain akong gawas, bay. Kumusta naman mo? Tagan akong mga jacket, bay. Elizabeth. Batsoy. Okay ka. Tugin ako. Si Kent, oy. Oh, ikaw, bitaw. Choy, kumusta, Choy? Kent. Kent. Asa ka karon, Choy? Elizabeth, Nick Pink. Pa-promote ko sa Channel B, classmate. Oy, Nick Pink. Dikitin na si Batsoy TV. Nick Pink, ako ng classmate. Bapo kayo na beatbox. Hotoy man ko eh. Batsoy TV. Okay. Kaya Choy. Itong kay ko diri da. Batsoy. Ken. Musta, Choy? Ken. Ngano tabon man? Kay gay paningot mangug ko. Kailan gilantan baga. Gakuan ko na hagard kay dagway oh. Hagard kayo eh. Unsam ning iPhone oy di man ni mangilad ning iPhone. Kining iPhone hinatag sa akong gagaw di mangilad oh. Maklaro ako mga dagway na bugas-bugas. Basta di akin. Nakas bohol Ken, Choy. Elizabeth, padilya, pwede kayong magbaba ng link. Dugay-dugay na ko ka-live da. Karon pa ko nakabalik. Karon pa ko nakabalik og live mga katsoy. Taon na sad ko nag-live. Karon ko nakabalik. Sandig sa ko. Eh. Nindot kaya akong kuha na. Igdaan na no. Colorful kayo. Abi na kung nagkulkog ka. Kigo. Ano ay kulkugon lubot? Elizabeth. Nick Pink. TikTok girl. Happy birthday pala Nick Pink. Happy birthday Nick Pink. Nick Pink. Happy birthday to you. Panuhot ko Nick Pink. Panuhot ko Chay. Salamat Chay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nick Pink. How old are you now? Inom na tambal, Choy. Lagi. Taon-taon po ko nag-live da. Happy birthday to you. Hoy, pre! Nakong pare diri sa hila. You are the one shining in the moment. Magubatan to diri sa kaubas boarding house. Napakaganda mo talaga. Okay kayo mga katsoy, gihawi akong kamot bay. Ay tamsak na danhos. Ay kumusta ka na Igorota? Dinner break ko lang wasn't all. Pray ang ila. Igorota, capture kumusta ka na Chay? Nabisi ako sa TikTok ko sig upload. Wala na akong ka YouTube kayo bay. Sa ganang tanawa akong gipang-upload di TikTok gikan. Magitam sa lang ako kasi dinner break ako. Sana all nag-break. Sana all break. Sa TikTok ko, na ako'y TikTok. Kapit na 500 akong followers. Dito ra ako nagsige TikTok. Wala na YouTube o wala na TikTok na ko. Kana usay ang TikTok na ko ato i-upload. Kapuyan mo kung edit eh. Sana break. Pwede kayo magbaba ng length dyan. Nakapaganda mo, Kuya Ede. Ikaw
Ang sa dito pa din nag-enjoy lang. Okay kaya, I got a capture. May harang na rin. Hoy, Nick Pink, huwag kang magpaharang-harang dyan. Kuya Ede, to ang aking buhay. Nakapasakit, Kuya Ede. Ay, sana all. Pasko, di ko kaulig buhol. Kaluoy na ko eh. Pila ko di ko kaulig buhol by Pasko bay. Noy kay ko, karang isa di ko kaulig Pasko. Murag amo na ako eh. Uy, Lin channel, kumusta na mga chay? Lin, chay, wala na ko kuan-kuan sa YouTube bay. Sige na kog TikTok. Kigwa. Di ko kaulig buhol. Nalingam ko sa TikTok koy wala. Kigwa lagi na ako bay namuni nang ko wala na kay kung nagkuan sa YouTube kayo. Sagaran sa akong YouTube karon kay TikTok. Okay lang kayo Lin channel chay. Nick Pink, happy birthday ni Nick Pink karon. Happy birthday Nick Pink. Happy birthday Nick Pink. Happy birthday Nick Pink. Happy birthday Nick Pink. Okay ra mo hindi magtamsak. Shout out mga kachoy ansay. Okay kayo. Okay kayo. Naka. Patoy choy de ko bi. Choy ba ko? Magawas ko bay, magkaon ko bay. Oy butang chay, okay naman chay, butang. Basta loading ba, bisan gwapo pa abtan, gani loading masira ang kagwapo. Oy Elizabeth. Chay, kamusta? Patamsak guys, ano all. Gwapo ilang boss. Kita mo sa akong mga hanger, tanawa akong mga hanger oh. Bago kong laba. Oh, sana all karsonis nagisi na brep. Pili lang mo sa akong mga okay-okay diha. Nala ko isa laro nun. Oh, nya wala lang ko isalad. Pili. Nay brep. Nay brep. Nay karsonis nagisi. Pero arrange man akong bag. Kay akong ipa-electric panan ba. Ay pakita pa jud. Unsa man day? Vlogger ba ya ipakita akong sulod mo ani akong mga kwarto guys. Hi guys, ako pala si Bonanong Choy. Nag-vlog ko diri day. Mao ni akong ipakita mga katuyan say. Mao ni akong boarding house. Kung gusto mo ari-ari lang mo. Mao ni siya. Oh, tanaw akong bag, able kay may sulod. Oh, limpyo na siya arrange pero kagubot sa lang kay naginayay man ko. Nakoy kuan dire. Happy Pads kung gusto mo palit. Nakoy Happy Pads oh. Happy Pads katukod ako. Napay brief chay. Oh, nakoy Happy Pads baligya. Sige sige chay, okay lang tulog chay. Nakoy mga kuan dire unsa ba ni? Oh. Mano akong boarding house. Oh, sada pag ako. Okay. Sada pag akong kuan ano. Buo kayo bay. Oh, mga pink-pink. Flowers. Flowers. Kigohon guys, pa-help patamsak. Oh, asa day kakaronos. Nakos Cagayan de Oro. Mga kachoyan say ang bola ng choy pero nas Cagayan de Oro unsa man na choy. Oh, namaligya ko diri okay kiyan kigwa. Palit ka choy, dara choy oh. Basin gusto kag brief. Oh, nakoy brief dire, pak. Nakoy brief na lustred, boslot. Basin ganahan lang kamo palit. Oh. Nakoy pang salad diri oh. Tode. Nakoy ko ano. Oh. Ganahan kag boslot na brief, ipakita na kay boslot na brief. Nakoy boslot na brief.
Anam yun na eh. Pagsalad na ako atsoy. Oh, nay pagsalad diri. Pero siya wala. Loading kayo eh. Queen, si Buwana Hills, sa Queens, kumusta na ka san? Queen, si Buwana! Loading kayo guys. Guys, dangag kay ko guys, kay ngano? Guys, dangag kay ko bay. Dangag kay ko ang yawi na sigawas. Connecting. Tanghag nabilin. Guys, mga din si Chokog, si Brownie. Nag-loading na ko. Pau-pau. Pau-pau. Ngit-ngit man. Ano sila? Tapos malita. Hindi mo ka makahalaw maldits. Oh. Shout out sa India. Shout out sa tananan ng India. Iro ni mo, Choy. Haha, ganda ng house mo. Di mo ako, oy. Di rin naman ko nag-boarding house. Di mo, manis ni Kuan. Choco. Pau-pau. Mao ni bantay diri kung nay musulod diri sa boarding house paakan ng mga kawatan. Paksit bilbil. Paksit bilbil yun. Burger bay, gutom bay. Madto ko kuan mga katsayansay. Shout out pala sa inyo dyan. Madto ko syudad ron. Lakaw ko ron. Kira ba? Kaon ko kuan ron. Angel's Burger. Burger. Kahit ko burger. Palit adto ko kuan. Burger Kings. Gutuma nahos. Madto ko kuan say. Sa kuan. Burger Kings ba? King Burgers ba to? Lakaw ko karon taon. Gutom ko na. Tuto pa ko buwan dos. Wah, lami ana uy. Lami kayo. Lami kayo. Host na namuni ka na. Kana host namuni ka na. Muni na ko. Okay kayo, muni na kayo. Dugay ra uy. Ang pin may wa naabot. Ako host kay kailan pa kaya. Okay na chay Queen. Si Bona, kuan na chay. Kanang ikuan lang YouTube mo. Ilipay-lipay bisan pag ako muni na ko na wala na ko kayo nag-upload sa YouTube. TikTok nang ko noon, TikTok. Cute sa dog mos. Di man guni ako. Puding lagi na ulahi lagi ni siya. Hotay mo ko eh. Duha ra mo kabok nang out na sila kay kita sila kung dagway. Ang laka ko ron. Ang sabay oras mo ba? Mag-in ako ron tataod. Shout out sa tatlo na dyan. Shout out. Shout out tong bunggang-bungga sa inyo nandyan. Miga shout out. Okay kayo? Kumusta mo bria? How are your feelings today? It's okay. Makasahod talaga ako sa makasahod talaga to Whitey House. Say, makasahod pero dugay man. Ayo lang stress imong dagkuan. Ang sa Whitey nimo, imo na ning himuong libangan or kuan ganang chill nimo ba? Ayo pagkuan ng sildo ba unsa ba dugay kayo eh. Gamay kayong ads ihatag lilulo ng dollars.
Ang ingata kay gamay ra kayo. Kung gamay ra mo tan-aw nimo wala, gamay ra kayo ya no. By 5. Isa ka video by 5 piso, by 5 stabos. Kung gamay daghang mo tan-aw nimo okay, pero kung gamay minsan pag nakakuan kog 16,000 na views, gamay ra gyapon oy. Ha, salamat sa advice sus. Relax lang na say ayo pa-stress sa YT kay makasahod ka pero gamay manggod. Mahila kag sikat ka or ilado ka. Mao man na siya. Bisan pag ako, may tang upload na lang ko sa TikTok ra ko gakuan kay. Gamay kayong ads kay video nimo kung gamay daghang mo tan-aw gamay ra gyud. Gamay ra gyud ang kuan. Kwarta sa YouTube kung gamay ra imong mga tan-aw sa video. Pero upload lang ko. Dugay na ko wa kakaugo. Miga love shout out soy. Uy Rachel. Dako ko problema gigutom ko. Gadayet ko pero gigutom ko. Madto ko og Burger King bahala nang unsang oras sa dia. Gutom kayo eh. Gutom ka ayo kigwa Rachel. Mag TikTok. Yo tayo mo kay. Mauna diha kadako sa imong problema ba? Dako problema gutom. Kaya guys, hi guys, welcome to my house. Panghatag po choy. Nakakaluka ka host. Ay, panghatag po choy luban kubi. Say luban kubi. Kiko. Uban. Ali. Uban dayon. Mura ko gamoy. Madto na ko mga kigot. Madto na ko. Salamat kayo kaya shout out sa inyo nandyan mga kachoy antay at sa member ko. Salamat kayo. Kay kaon na gigutom na ko. Salamat gahila kaos. Kuan ka ng I'm not feeling well. Gutom ra ni ako siguro murag gutom. Mo ato sa ako maglakaw sa ako ana ba. Human imong live. Oh kana. Ana ba? Human na imong live. Oh kana sige lagi ilis. Kana sige lagi ilis. Kapoy kung sige ilis kapuyan magkubi. Salamat kayo mga guys. Magay na ko tay. Nabaguhan ra na sa diet ng maong gutom. Rachel. Makasaban ko diri ba kay nakatulong ng mga burgers uban patay ko aniran. Makina ko. Sa may gisunod-sunod ni mo diya paw. Kiguhon man ka paw. Unsa na? Hi guys. Balik ta sa akong kwarto, nanindot kayo akong kwarto. This is me, pancit noodles. Mga okay kayo. Mag-out na ko. Okay, mupalit ko og burger kay gutom. Gutom bay. Rachel, Akabu, and TikTok rata. TikTok. Sige kung TikTok ra ko Rachel. Sa TikTok nindot pang TikTok, lingaw. Mag-TikTok, mag-upload ra man ko kay. Bye-bye. Sige, Queen. Salamat kayo. Si Bonatay Amping. Salamat kayo, Amping. Salamat. Babush. God bless all. Ingat. Babush. Take gamot host. Queen. Bye-bye. Salamat. Michelle. Queen. Batchoy, sana ni Ari dire. Si Neckpink, si Elizabeth Padilla. Okay kayo.
Kikiwa, kiyan, kiguhon. Salamat kayo. Ito dire. Ito si Len Channel. Si Garota Capture. Priangila. Salamat. Babosh. Paalam. Hanggang sa muli. Paalam.